Power 95.3. 95.3. Sa imong pagkatao at unang paayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios tinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsok kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balahang kasulatan. Unang butang may katapusan. Mayo hapon sa tanan igsoon. Kumusta man ang inyong pagsimba? Isa Siyempre may igsoon pero kalibutan. Happy Sunday sa tanan. Ang Luzon, Visayas sa Mindanao. Even sa taing Malalasong. May muto, may hapon ang atong oras karon is alauna 49 sa kahapon. Adlaw karon nga Domingo, hapit sa 31 last day of March. Grabe sa o mga adlaw hapit sa 1 na gyud. Naraga ako pa namang nahuman ang atong panimbahon nito sa balok. Pag-ilik o mga officer nagikan sa ato usab na dinhi sa panagtigom dinhi sa balok o opisyalis usab sa mga youth. Butang may Ato kay ni atong ilabay katapusan. na Biyernes ato tay mga kalihukan alang sa mga puluhaton para si Maya sa Dios. Isa Una nga makuban-uban ang sa ato nga programa sa kahapon. Although man kay sunan open na kita sa awit makalangit. Ang request ni awit makalangit nga ito ang ipaabot din ni mga kay sunan. ang magpapili. Una nga ato kung hatagan ng panahon tungkol kay wa matagalay binabot tag kay brand out man. Inihangkan daw ni Igsoon alas 12 ito na brand out na tingala makongit-ngit naman. Wa naman ay tingog Igsoon. Mingaw mga kaigsunan kung nabibalik ang kuliti alas 7 sa buntag mula nga atong pasalamatan ng Ginoo nga siya mo'y pahibalik sa kuliti aron magamit usab ang ato mga gamit din sa simbahan para si Maya sa Dios. Mingaw man po mga kaigsunan o walay mga instrument ay huwag mamataga palit yun o gitawag o generator. Kung adunay mga brand-out mingaw sa mga kaigsunan huwag mamatay generator nga ato po nga bangit magamit para sa ato ang mga instrumento din sa simbahan. Kumusta man? Ato na bang natagan ng panahon ng Ginoo ini nga kadlaw? Kay mao para may gingon diha sa pulong sa Ginoo, ningon diha sa Mateo Sa tanang butang 6:33 apan unahan ninyong pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay kining tanan mga butang ikadugang ra kaninyo. Una mo sahay mo nilapsi sa tao ba? Mas unahon ang mga butang, mas unahon ang trabaho. Hindi trabaho para sa Ginoo. Kay mao lagi ang Ginoo mapasayloon. O niya dahatag kong panahon kana pang makasabot. Makasabot. Una nga ang tao sab ang panagaylay
ato karon nga pagkatun-an mo igsoon din sa unang Juan kapitulo 2 versikulo 1 ato kayon sa unahan din sa versikulo 6 naghisgat ko ni si Kristo ang atong manlalaban. Una usahay ang tao una ganiyo mulaban magsalik oy kaingon man hinabi tayo mulaban na to hinata mahadlok ka na kinay mulaban na to di ba apan diris pulong sa Ginoo ang tinuod nga manglalaban nimo si Kristo kaya kung tinuod yun siyang mulaban nimo di magiging kapasagdan di gud kabiyaan dili pa rin sa taos kalibutan mulaban na nagdagang kagwarta wala para na mo yung mo kuhatag na kuha nagsimpatiya o bakang pagkagpropidan parehara na sige ngon maikson ka ng barkada o kabigo o higala lahila na ang higala maikson mo unong na kung tabang na pero ka ng amigo kay dagang kagwarta na kay kabigo dagang kay ikakainom na dagang kayo ng kabigo o bagani kay ikakainom maikson wala kay ikahatag ay way barkada pero problema mo kayo sunan ang barkada kung tabang pa na panahon sa imong problema. Salamat sa Ginoo sa matagusa sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Kita sa pagsugod sa itong bulaton mga kaigsunan Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa laing mga nasod. Ang atong oras karon alauna pa yun, alauna 54 sa kahapon. Kay ato ni nga gidaginot ang panahon kay wa matakalay biniha kay brown out lagi. Kurang diris kabukiran pagka brown out amingaw sa boy. Wa nay magsigyaw-yaw. Wa nay magsigtabi makaigsunan sa mga FM radio dinhi sa kabukiran. Although makaigsunan dunay mga FM radio gikan sa laing mga lugar, mga komersyal nga radio. Isap ka madungog o mga mensahe, isap ka makadungog o mensahe di ka sa Biblia, talagsalang. Wala tingali, wadap na sila mission in biblically. Kasagaran madugong nimo mga sibyas, mga palibot, mga kalihukan sa kalibutan iksoon mo man na ilaha na role mo man po na ilaha mga kaigsoon aron pagkibalo ba sa mga pagkitapusap sa kalibutan. Dili mo madapit, dili man gitawag o komersyal o matay pahinomdom alang sa mga produkto o kung sa paniha ang ato nga pahinomdom maura gyud ang mga mensahe sa Ginoo o awit pakalangit alam sa espiritual na bahin. Kining atong istasyon dili ni pangkalibutan kundi dili pang Ginoo ni aron ikaw ug ako makahibalo sa mensahe sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halagdan ka Diyos sa tibok pera sa kalangitan, ngalan sa atong station manager Reverend Kim Canilario, ngalan sa atong general station manager Reverend Kim Rayon Makasaol, ano sa mga ubos galaga, ubos kabigo, ubos higala sa kinganan, sa kahanginan, dini sa FM radio, dini nagasupat kayo sa Sitio Balong, Barangay sa Turinyo, Tanay City, dini nga Sign FM 95.3, nga naglanog-lanog dahil sa inyong mga lugdan. Naglanog-lanog dahil sa inyong kasing-kasing, una-unang sa labutan, pinagi sa walang kasulatan, kaya nga ito ang programa nyo ang imong pulong ko ilang parahan sa mga tilong kahayag sa ako ang mga alagyan. Minto si mga kaisunan kung waagod tayo pulong sa Ginoo dulong pas alkitran ang atong kinabuhi kay kita may bakot di ba? Doon ay nagkamakipluanon o makanay magbuot sa kawalingon dili magagad sa pulong sa Ginoo maulagin to di ba? Labi na po ng tao mo kaisunan mo kaingon kasakto na yun wa na biyat di na yun masipyat perfect naging mga kaisunan ibig si Jesus mga kaisunan ingon siya ako di ko mo ingon imong nakasala dili ko nimo nga muhukom nimo gawas lamang sa Dios muna gingon diha sa usa ka babae nga sakpan nga nagbudhi na nasakpan ng kaigsunan nga sumpak sa balaod kaniadto nga misis gidalang Dios mga magpapantay sa balaod sa tubangan ni Ginoong Hesus ingon dayon magpapantay sa balaod di ba base sa balaod ni misis kini nga usa ka babae nga nasakpan nga nanabaw angay pagkabatuon hangtod nga mamatay pero niingon si Jesus isulat-sulat siya sa yuta ug sa bunbon na iso ingon siya bisag kinsa kaninyo nga way sa paunahang pagbato hinahinir kawagtang ni mga tao wala nilis kalimutan pa iso di ka garantiya natay ka
hanggon, huwag tayo sala atubangan sa Ginoo. Ayaw pa makakigsuot, klaro ka, sure ka. Pasing nakasala, nakasa imo ang pinulungan. Even sa imo ang desisyon, sa imo ang mga mata, sa imo ang paglantaw sa imo sige tao, nakasaway na ka, nakasala na magani. Nakayubit na ka, kasala na ka gani. Anya, huwag kay sala. Muna'y sala mga kaisunan ko, Ginoo, ginagmay lang. Mabot pa na mga kaisunan, ginagmay lang. Pero mo po na igingon mga kaisunan, ginagmay sala, pareha na nagagmay tako. Parang kita mga kaisunan, labi na sa ato ang mga pinalanggang mga paminawan sa FM radio. Nandini sa Sign FM, nakanunay ko nakasunod sa ato nga program. Ang ato oras, sapit na yun alas 2, so niya, nag-live lang kita mga kaisunan karon tungkol kayo wa mataka-live, binabuntag. Ato lang ipadayon aron ato po matagan o igong panahon o eksaktong panahon na pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dinis ka pagkuiran ba igsuon kung walay koneksyon, wala ko wifi, walay kuryente, mingaw sa igsuon. Magampo sa ta. Labing kamahanan o mahigog maong ka na Diyos Ama. Dili kami mahunong, dili kami matangko sa pagpasalamat. Sa imong pagkamaayo, na imong ipasinati ko na. Sa imong pagkabuutan nga Diyos, kaway sama ka niyo. Even yung Diyos, sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. O sa tanan karon nga mga kaigsunan, nga dinhi sa Balok, o dapit sa Pilipigan, edit by Pastor April Mia Captura. O sa tanan karon nga kasunod, labi na sa naminaw sa Sign FM, o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa lain mga nasod. Ang imong pagkapuotan o Diyos, pagkamaayo, huwag yun nimo ni ikaw ka namo. Padayon kang nagatiman ka namo, padayon kang nag-amuma ka namo, Ama. Tanan, imong ihatag ka namo ang among trabaho, mao lamang ang pagtahod, mao lamang ang pagtuman, labaw sa tanan pagkinabuhi nini. Aron ang imong mga pulong, haom o apektibo sa among mga kinabuhian. Salamat o Diyos, diya kami tagapaubos sa imong katuman. Sanlit wagid kami arang mahimo sa mga paningkamot, pagbugi, plano, desisyon. Isa pa man sa among kinamagulang anak nga ano na sige bati sa pisikal nga bahin nga kakapoy, kaluya, even doon naman sa hilanat. Ako kiniginginlan, pinagisangalan ni Kristo ng Nazaret na. Mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Even sa mga kaigsunan namin sa Pilipigan, nga doon ay mga balatian, doon ay mga ubuok, sipon, hilanat, trangkaso. Ako kinipadlong pinag-isimong ato complete healing, mag-abot sa matapusan. Labaw sa tanan karon na naminaw sa Sign FM. Kadi naglanog-lanog ang imong mga pulong, mga mensahe sa iltasatag sa kasing-kasing una-una o sa ilahang matag sa labutan. Salamat o Diyos sa lain usab na hugna sa mga kinabuhi. Lain gininhawa, lain puso, lain nga pribilehiyo na usab ang imong gihatag kanamo. Even ini katapusan nga pitsa sa Marso o Diyos, nga ikaw nag-uban ka na mo hangtod na human ang maong pizza o adlaw nga ikaw nag-uban ka na mo. Even upang adlaw o Diyos, mutikam na usab kami laing mga adlaw, laing kinabuhi, Lord, among itugyan na kanimo, among kalabtis ko. Tawagin mi mahimo sa mong kaugalingon. Ang tanan, naalang yun sa imong desisyon naman. Sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuotan nga Diyos, wag yun imo ihikaw ka na mo, kay padayon ka nag-supply ka na mo. Padayon kang nagproteksyon ka na mo. Padayon kang nagpantay ka na mo. Even sa tanang katawhan karon nga namin sa Sign FM. O sa tanan karon naming wa sa Facebook Live. O sa tanan o Diyos nga nag-share nining mga programa. I declare blessing kanina. I declare prosperity. Even sa mga station manager, Pastor Gideon Kanilay, Pastor Russell Kanilay, o Diyos, upan silang buha ka mga. Sa mga general station manager, Lord, ikaw ang kapanalangin sa ni Pastor Kim Ryan Makasa o ni Mama Isa Makasa sa ilahang mga anak amahan o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM o sa tanan nga dapit sa nagatason o sa Pantulinaw sa imong mga alagad nga nagalasa imong mapulong mga mensahe wisdom, knowledge o Diyos imong hatag sa matapos sa kanina bisan pa man o Diyos sa tanan karon nga naminaw nakasunod dining mao nga programa sa kanina way hunong, way puas ang among pagpasalamat. Ikaw ang among ituboy, ikaw ang among ipayaw. Tungkol kay ikaw ang Diyos, wagin na usap, sikat pa, kalimutan. Salamat o Diyos, tinitak na o dapit sa kahaponon na imong hatag ka na.
Ibig sa akong kapikas kinabuhi, kaya ikaw magauban, maghatag ikaw may panlawas, bisan pa man proteksyon gikan kanay mo. Samtang sila nagapaabot sa mga flight going to Saudi Arabia. O sa uban pa mga katawhan o Diyos, kaniin, adunay pagplano sa pagpang-apply sa ilang mga nason, laing mga nason. Proteksyonin ang ilang mga kinabuhi. Proteksyonin ang ilang mga pamilya ang abilin. Lord, thank you so much, O God, sa imong pagkamaayo ka na. Kaniin ang kalampusan kasiguruhan, diha lang yun kanimo nagagikan Ama. Even sa among presidente, sa mga senador, o sa tanan nga mga congressman, sa mga gobernador, o mga mayors, o sa tanan nga mga konsyales, sa tanang adunay makatungdanan dinhi sa sulod o sa tibok Pilipinas sa mga. Ikaw magapahinumdom, ikaw magablis sa matag usa nila pag kinabuhi. Sa imong pagkamaayo pagabutan nga Dios wa gud ni namo nimo ikaw kanamo. Aron kami mahimo kayo nga magbadaogon. Aron kami mahimo kayo nga panag-ingnan sa uban pang mga katawhan, Lord Jesus. Lord, ako kining giampo nga nakanimo ang kining tanan. Dili gyud nimo labay kawang diha sa trono sa imong himayaan. Nako sa tanan sa nagapaminaw ini mao nga dati. Kanunay nagapatalingho, Ama. I declare blessing sa mata ko sa kanila. Sila paghago sa ilang paghatag og panahon aron ang imong mga pulong mga mensahe. Mahidangat sa kasatagsa ang mga Pinoyan. Mahidangat sa kasatagsa ang mga kasing-kasing. Gadiin, may magadalag kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, pinaagi sa imong mga pulong mga mensahe. Kanuganan, dungog o himaya, nanhalagod ka ni mo ang tanan. Iningkat na dapit sa kahaponon, sa iyong kahaponon na imong hatag na. Nalaygod ka o Diyos sa iyong katapusan. Tanan magingon. Amen. O amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao. Amen. Sa Naminaw sa Shine FM 95.3. O sa ato nga listener diya sa Kandahuyon. Ako lang yung ipalakbit mga kaigsunan, although ako ni siya nga i-appeal kayo sa mga greetings o niya nga kantawon. Although ako ni siya i-advance base sa ato nga information, kanunay usab ni silang nagsunod. Muna nga ato mga kaigsunan, bawi na atong nahibalan nga kanunay usab ni silang nagasunod sa ato nga program. Layo-layo na ang Kandahuyon mga igsoon. Unahan pa Pinas Kabagahan. Kanya kanunay silang naminaw sa FM radio. Wow! Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Mao nga ano na may mga plano amo ni pakusdan gamay. Aron maabot ang ipin ang mabinay. Basta dili lang malabaw sa requirement sa NTC. NTC mga kaigsunan na sa 150 watts. Pwede na taan na mga kaigsunan makabayulit sa NTC. Muna nga nagsupay sakta sa rules and regulation to government. Dili mo sa pwede mga kaigsunan kung supak tas balaw naman na sila i-imposar, i-implement. Dapat utahon sa mga. Mauna na. Aron ta dili matawag og illegal. Una nga usa sa ato nga General Station Manager iyang patasan o kantina o niyang pakuskan. Pero usa sa ato advisor, advice sa atong station manager nga si Reverend Gideon Candelario, pakuskan na ang gitawag o transmitter. Pero ang transmitter mga kaigsunan dili lang sa kamay. Ibukas to man 85,000. Taas na sa igsoon. Una nga kuno sa pinakanindot matod pa sa atong General Station Manager nga pwede lang mga 5,000 ato madugangan ang atong gigawats aron modulhog na ni diha sa dapit sa tanay ibin sa laing mga lugar nga maabot sa ato nga Sibya ay usa sa ato nga ni-contact nato diha sa messenger nga nangita sa simbahan ingon siya, Pastor, asa ko na dapit ang simbahan diha o niya mo simpa sila mga kaigsunan ni ko layo-layo lang diri sa proper o ula kaingon sa barangay sa Tunginyo. Sabi niya sa proper mga kaigsunan nga ako nga amigo nga may kontak kahapon nga si former consul diha sa dapit sa Paleo o yan ang kanawag sa Tanay City naga panimuyo o
yun siya nga time will come kahimamat may mga igsunan in personally. Una nga daghan ang mga makikita nato igsuon base sa information na ilang yung ihatod mismo sa atong messenger, sa atong personal. Nang atong ipasalamatan ang Ginoo niini tungod kay ang FM radio dili sa gamay nga ministry. Galingkod lang tato o dire sa FM pero daghang makadungog even ang tanang organisasyon makadungog sa mensahe Ginoo. Labo sa tanan sa Facebook live ya sa media na live kay live at sige mga igsoon din sa FM radio makabati ang sa Maynila, Cebu o sa Tibok Pilipinas even sa live mga nasyon makadungog sa mensahe Ginoo. Inana pagkamayo ang Ginoo. Una nga ako ang itumbaya ang tanan nga mga family diha sa dapit sa Kandahuyon. Si Brother Kinley, ang iyang hangga sinunoy familiar. Matod pa sa information nga atong nadunggan karon palamang. Nakanunay gud sila nga naminaw diha sa Kandahuyon. Layo na biya may suot. Ang Kandahuyon may suot unahan pagkinos kabagahan. May time nga nagbisita may mga kaisunan kanyanto mga classmate nga kasi kanyar pa ko adunay mga dalios family diha mga kaisunan nga ako classmate kanyanto o niya kini sa mga kaisunan ko Ginoo nga doon na tayo gitawag og mga admirer kani batan-ong kinabuhi mga kaisunan amo gunay mga admirer enjoy kinabuhi. Para sa mayong hapon kanimo diha brother sa tanan nga mga family diha si Brother Kinley ang yang angka pagsoon si Brother Nonoy familiar diha sa Kandahuyon. Rasilingan na tingali nila sa mga dalikos family mga kaigsunan na akong amigo kaniadto amiga o niya kini po natay mga crush ba ano na magawin kaya hindi mag-oy gilatan sa kapalaran gilatin sa kapalaran kamurat na nagtukod og balay na pastor kay gilapit mas kapalaran. Ana nga hangtod ni graduate sa college mga kaigsunan nag-abot na dito sa dako na university. Pasinaw na mga kaigsunan ana ta. Natural man ang mga kaigsunan sa ato nga pagbati sa kalibutan. Pero pagbati sa Ginoo lahi ang pagbati sa kalibutan. Padahil ta mga kaigsunan sa tanan karon nagwa sa Facebook live Luzon, Visayas at Mindanao event sa lain mga nason. Sa tanan nga naminaw sa side event. Sa mga FM radio nga naglanog-lanog kanunay sa inyong mga lugar. Muna ko pangalawa mga kaigsunan, padayon ng atong mga programa. Imong pulong ko lang parahan sa mga tiro kayag sa mga lagyanan. Pila man taga-abli kayon mga kaigsunan nga wala na nakalive sikat sa 27. Anibalik ka mga kaigsunan ato 29 sa buntag o niya pagka-brand out na sam muna mga kaigsunan ko sa Ginoo di ko taga tug-tug awit makalangin din sa FM radio. Salamat sa Ginoo ang atong oras karon alas 2:19 alas 2:12 man lang suon ini akong relo lang advance ni various computer alas 2:11 sa kahaponon pizza 31 sa tuig 2024 sa bulan sa Marso o niya og ma-Abril na biya pwede pakadalihan o nakadali kayong maguwang ng tao ba murag ipatra murag usalang ka pamilong wa naman Abril na sa Lunes aw ugma nakaluning gubitar ugma may suot pizza uno sa Abril grabe sa una nga ugmang adlaw igsuon sugod sa pizza uno sa Abril sa tuig 2024 na mangumusta ko mga kaisunan kumusta man ang atong kinabuhi nag-upgrade ba niya sa kinabuhi Kristohano kung nagkakubol ba ni igsuon ikaw ug ako ra gyud makatubag ani unang atong ipasalamatan ang Ginoo hapit na gyud ang anibersaryo dinhi sa FM radio karong Mayo 16 dili lang gyud ko mo mudasit ka sige magkaigsuon kung pahibalo ay kaagad biyata sa atong station manager kung unsay iyang mga kalihukan
Although na may mga kalihukan anak mga kaigsunan, unang surprise lang sa basta na may mga kalihukan anak sa atol yun sa anibersaryo dinhi sa FM radio sa ika-usa ka tuig. Muna nga atol ko na sa pagpasalamat dinhi nga mao nga dapat amo orang ikdungan aron di ta magka disi-disi ba dili ta magdubli-dubli nagpa-prepare kay moingon di ta mga kaigsundi bi na lalim. Kanang okasyon nga igsoon kanang dakong okasyon di na malalim. Ano man kikinahanglan una financial hago pangandam unang tanang programa sa imong kinabuhi ug di gani ka pangandam mura kag masyak oy mura kag masyak mangani ka og padalon ka mga kaigsunan o programa sa simbahan makayon ay ana magyud ka igsoon moingon man jud ka igsoon ay siya ra o iwa ko ka pangandam oy mura kag naiko bagbala mga kaigsunan ang tapsingan ba. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Ma'am Eden Suryaga. Sa tanan nga mga Suryaga family karon. Bago pa lang ni siya na nagsunod sa ato nga programa nga Suryaga family. Mao ni first time tingali nato nga ato nahimamat din sa Facebook live. Ini sa social media igsoon. Una nga usa sa ato nga viewer mga tourist family former consul sa Pal-Airs Tanay City igsoon yang ikot-iloki siya kahapong adlaw nga asa madapita ang simbahan ni Pastor asa napita ang FM radio kay mosimba sila na nga pagkabalo niyang video layo makayo kay naa kuno sila sa Tanay City karon ingon siya magigisunan buhon makakita ta Pastor wa nadaghan mi kayo mga tinguha nga mobisita sa mga listener mga nagasunod yun sa ato nga programa na mangumusta ta ano na wala tayo laing intensyon kaya sa kay maguduna may mga organisasyon nga moingon man nga ay mamisita na po na dito aron mangumbinser na po na bisag na anak dire nagsimba naguna pa muna sakit sa tao bitaw nga dili gid maayog doktor kining una-una dinao dili man ang matampalan sa doktor sakto ba ginaigsoon nga ang dili matampalan sa doktor kanang kinaiyan nimo kanang batasan di ko na maayog medisina di na maayog Rexidol oy maayog ka nagrexidol ng imong batasan kinaiya una-una dili na maayog Rexidol. Moingon ra ko ng doktor igsoon murag ikaw ra gyud makayo ana sister brother di gud mi kayo ana di mi ka hatag anak insaktong detalye ikaw ra gyud tinuod man ko na igsoon kanang pangagpas ba puro kanang basic ba pagduda ba dili na maayo medisina dili na madala kung saan pa diha nga tabletas nga bisag dili pa na sa gitawag og tabletas ba nga doon na mo duha ka klaseng tabletas doon ay generic doon na pwede generic bisag ka na bang duha tingali mo duganon mo ma-overdose na gyud ka na magkinumar even ang doktor igmigsoon specialist ng doktor di gyud ka identify sa kinaigbatasan sa taho labi na suna-una ang maka-examine Diyos lang base sa palang kasulatan. Tanaw ra ko ng Hebreanon Kapitulo 4, versikulo 12 mo examine ang pulong sa Ginoo mo usisa mo dulot sa kahinanadban sa kasing-kasing sa tao adili man ni ato ang mensahe karon kay atong mensahe mga kaigsunan ang Dios mo ay atong manlalaban di ba dinis kalibutan sa kun dunay mo laban nimo ugara man kuning tawo labi nagpasaligan ka nga nay mulaban nimo dako-dakong taos kalibutan mi nga nang ay kinsa koy kahadlo kan nako dakoy mulaban nako dako koy aktor ni god ay Wanya, una-una to, ikaw rin ay attorney. Ikaw rin ay abogado. Kung magpasigarbo na mag-igsunan, mag-iahay rin ko, di, kung mahuman ng trabaho. Wa na gaya.
O niya, kung imuha ng surang-surangon, kung imuha ng tubayan sa Bulgara, mga muingon man po na maigsoon. Muingon, ay, Jesus, kasi siya rin ng mga tawanan. Kaya wa na ay. Wa na angay diya sa publiko. Wa na ko'y angay, puro paghinambog na naman. May pay imuhang iwali, kamatuoran, minsay Ginoo nga magdalag kadaugan kasiguron kabaguhan dili magdalag minsay bigtil way ayo na iso makaguba nag may relasyon sa imong silingan sa imong sigataw imbit sa imong kaugalingon panimalay sa imong kaugalingon mismo sa imong relatives makaguba na makaguba man ang maiso ato nang wadon oy ato nang dili na ibutang sa atong una-una kasi ato ning pasahon mga kaigsuonan kining ato nga ipagatunan karon. Naingon diri mga kaigsuon, dili man ni may ato ang giwali kaniha. Kay atong giwali kaniha mga kaigsuon ang Dios kahayag man. O niya, kung ang Dios ang kahayag dapat ang nangalagad sa Dios kahayag sa uban. Kung nangalagad ta sa Dios unya ang atong kinabuhi dili sama sa Dios, adi gyud ta kahayag pareha tag Satanas kangit-ngit bi Satanas. Ingon diri mga kaigsuonan sa kapitulo 2 sa unang Juan. Ato ning basahon aron ato kini nga mapaambit ilabi na sa mga FM radio nga naminaw karon. Wala ayo lang gyud mo kabalaka ilabi na sa mga ngalan nga nadire nga among nalista. Ang ato mga greetings mga kaigsuonan. Ato man ato ibutang sa makadlawon kayo. Human sa atong awali ug mga adlaw na may klase ang akong anak. Una ka sa Thanksgiving dito sa Plagatasanon ako guni sa gidala igikan may makaisona sa 27 nya 28 na doon ay mga youth camp dito iya pong nahulobilo ang mga DJ sa Sign FM may yarang nahibalag diri sa live yang nakailak pag-abot dito iya kung nakita in personal anak na ko na una nga sa among kinabuhi nagamo karon nagwa sa Facebook live Luzon, Visayas and Mindanao wa mamo kailas ako pag WhatsApp ko kailas inyo ha nakaila-ila lamang ta diri sa ato ang sa social media pinagi sa ato ang programa gikan sa Mindanao Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod bagyo nato na mahimamat in personally himamat lang nato pinagi sa mga messenger o mga messages wow. Ito ni basahon isoon. Ingon dire. Si Kristo ang atong manlalaban. Ay ikaw karon usa ko padayon sa unahan. Kung ang tao na imo laban, magsalig na. Bisag gani bata mo igsoon yung labanan nas kinikanan ang babag mama, magkakita nagsumbagay sa silingan. Nya labanan dayon. Bisag sala pa yang anak, kanang bata dunay mga ginikanan magod nga gitawag konsentidor ba? Dipinsi. Ano sa mga punang dipinsi, pastor? Mo dipinsa ba, bisag sayo, ang iyahang anak. Iyahang parinti, bisag sayo, mo dipinsi. Nga, mo implement yun, kanang uban ray sayo, ako mo'y sakto. Ang problema, manggod. Kung ikaw sakto, mata sa Ginoo dili sakto, sakto yun ka. Kana may tao mga kaigsunan sa tibok kalibutan nga mo dipinsa yun sa iyang kaugalingon. Nga mo pagawas yun nga siya mo'y sakto ang uban sayo. Kung diha sa organisasyon igsoon kung maunay mentalidad ay di magdugay na oy. Ginoo dili, di man ang maminang storya. Mao man ay maghari-hari sa kalibutan igsoon. Wa na silingan kung mahimo. Ibin parinti o kung sa paniha. Mao na mga tao mga depensiba. Unya ka na may igsoon dili sa na maligayang sa tao. Kay duha ra man gud ang klase sa tao sa kalibutan. Dautan o maayo. Ayaw na tong ingon dulo dautan bulo maayo, parihara nang guwa. Hello. Kung maayo ka, maayo gud ka. Dili kay maayo lang kas imong kaugalingon sa uban di ka maayo lisod. Di makita man na sa uban ang imong kinabuhi. Kung dili ta mo desisyon sa atong kaugalingon nga modaig ta, pwede gyud ako pagamayo ha. Kanya sa uban dili ka maayo sa uman ha. Modayo mo ila ba na nimo nga maayo ka dili oy. Dili maganit mo pwede nga magsigit ag daig sa atong kaugalingon.
Kaya ang nakakita nato ang uban dili kita. O kita may igsoon damay mas labaw sa nato sa abilidad nga atong nahuptan kaysa uban. Di ba? Ingon diri may igsoon ato ning basahon. Si Kristo ang atong manlalaban. Base sa balang kasulatan. Pero dias kalibutan may igsoon. Kung dunay mo laban nimo mungala biya ang tao labi na ingon dayon ang tao nga ay kanong mahanlok magkanang mga tawhanang namatay abogado. Abogado dahil isutan. Namatay attorney ngilingig kayo abilidad. Ang pangutan naman gud, o niya, ikaw rin ay abogado. Ikaw rasam na attorney. Narabatay abogado nga mao ang Ginoo nga labaw pas tanang abogado. Labaw sa tanang mga hari, King of King, Lord of Lord. Kanang mga abogado, kanang mga doktor, kanang mga militar, unsa pa dis kalibutan, andir na sa Dios. Kung ang imong gihimo kaayuhan para sa katawhan nga nung mahadlok man ka, anong mutalaw man ka, nga ang Dios may tag-iya nimo, ang Dios may mo manalipon nimo, dili ba si sister, si brother. Tanawa ra gud ang Biblia igsoon. Kung ka na, ikaw nagbasa Biblia, pero di gani kahimas sa magsige rin paminaw sa silingan, sa uban, magsige panguliktag sugilanon nga dili arang angay paminawon, apel to kag buot ana. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sister Annabel Robiti. Ini nga David sa kahapon. O sa tanan karon nga naminaw sa Saint Ephraim, Ginoo ba? Ang Biblia igsoon dili na pwede nimong taguan. Dili na pwede nimong habloy-habloyon. Ano man? Wa man kay katumon nga mo taguan na. Ay lasbis ikaw mo i-deny sa Dios. Kaysa ikaw mo deny mga pastor, mga pastora, mga apostoles, mga ebanghelista, mga unsa pa diyan, mga bishop, mga pare, unsa pa diyan, lay ministry, tanan, unsa diyan kay parihara man ang nagdalas kasulatan kana ug mausap ang kasulatan nga gibasa. Tanan maigsoon nga organisasyon nga nagsandig ug nagdala sa kasulatan mao nay basihan. Pero dias atong pagpangalagan kung sukuhin na sa Biblia wa agoy angay. Hello. Doon ay mensahe si Sister Annabel Robiti. Ano na si mensahe may igsoon, mayong hapon Pastor Sapre. Shout out ko there in Tanhay. I'm watching and God bless you more. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-watch karon, Sister Annabel Robiti, watching from Tanhay City, Negros Oriental. Ilabi na sa inyong mga kaubanan diha nga naglantaw o nagwatch sa ato nga programa nining matahong nga kahapon. Una nga usa sa ato nga nahibalan nga abot etas kandahuyon sa mga familiar family, usa sa ato nga listener o follower sa Saint FM. Wow, grabe oy. Alayo na bitong kandahuyon. Una nga base sa atong information, ang ato nga general station manager nga si pastor ato nang pakusgan ya gamay. Ato nagdugang ang antina. Unya ako ni nga gi-consult sa atong station manager nga si Pastor Gideon. Sa mas nindot ana pastor isla pakos ka nag-transmitter nya mahal man ang transmitter kaysa antina. Iningon si Reverend King Ryan Makasaul sa pastor kanang 5,000 okay na. Mukusog na unya munindot pa ang tingog. Wow, grabe. Tingali magkaigsuonan. Awan dili sa nato ma-identify mga igsoon kay sila man punay nahibalo kuno sa output niya. Una nga to nga giampos Ginoo dire magkapalit ang mga nindot nga mga gadget nya di na mo atras, di na mo musog, di na mo kubol kay diri nga gigamit na to igsoon kining speaker nga gigamit sa bass guitar ang nagalugpo na tingali ning sulod ani naga duna na ni dispenser igsoon kay kusog ya kayo ang kanang pick up sa bass guitar igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch Ma'am Jan Amor Ganda Sambilan. Wow,
may buntag sa tanan nga mga amorganda o sambilan family. Salamat sa Ginoo. Pwede mo maka-comment so kinsa mo asa mo nagagikan. Although makaigsunan mga sambilan family, mga akong usa sa ato nga classmate nga si Cesar Sambilan basig iya ning relatives nga sinong dinsyo diha sa David sa Pilipigan or sa Tuyuban. Kaniya to makaigsunan year 2000 classmate mi may kansan makaigsunan sa Dakong University nga nag-eskwela mi o college matod pa sa Pasiaw College. Classmate mi sa unang college makaigsunan o niya kauban sa Bigtityo. Muna nga mga Sambilan family o mga Amorganda family mga kaigsunan, doon na po ko yung mga classmate nga mga Amorganda family. Ano ka na mga Amorganda family mga kaigsunan, mo ingon gani ka diha sa Bais, mo ingon day adto sa Amorganda grocery store. Wow. O diyan ko tumon sa naasay kalanan, naasay catering Amorganda. O wala adto kas kalanan to tapoy bisya mga kaigsunan ko sino. Kung mga pandiha sa David sa Amorganda Minimar. Wow. Ana ra. Muna ka usa sa ato nga viewer nga mga tourist family mga kaigsunan. Ako sa kingnan nga mangutanan lang mo sa amo nga aplido na dire gyud sa sitio Bonglo kunya doon raman. Murag talag sa ramangon nga wa kailan namo labi na sa ako ang kinabuhi, labi na kining atong pagkadangasong agtag pagkabagag na mong igsoon. Ginitong pagkapagaw na umayson gamit besya. Yanong ako maigsoon di ko maulaw inom kong pagkagnawong. Kaya last best ignon maigsoon nga nipis og nawong. Di ba? Ayaw ka gukol maigsoon nga ignon kang pagkagnawong kay kanang pagkagnawong maigsoon makatabang buenas imong kalisod oy. Di man ka maulaw nga makipakita bang balag inom kang nausap ko rin kuhanan. Ayaw. Samot dili ka nipis og nawong sa Dios. Hello. Dapat bagatag nawong ato bangas Ginoo. Ano man, kay kung bagatag nawong imong ipatuboy magud, ituboy magud nimo ang Ginoo dili ban ang tawo. Moingon ba ka ang nagluwas nako ang Ginoo. Ang nagluwas nako, ang nagsuporta nako Ginoo. Nagamit siya mga tao aron pagsuplay sa akong panginahanglan. Wow. Di ba si Jesus mo'y manglalaban? Di ba siya maoy mo muhatag ni mo balor? Malag dili kahatag ag balor sa imong silingan oy. Dili kahatag ag balor sa ubang tao. Dili kahatag ag balor bili sa imong isig tao, isig ka magtuto or pastor magpastora, dili kahatag ag bili kay mas labaw man sila nimo. Pero ang problema, dako kag bili kay pagkatag nawong sa Ginoo. Di man ka maulaw. Hello. Di ka maulaw eh. Ang maulaw maigsuon ka na ng mga tao nga wa ko'y ulaw. Balihon na to na. Ana ra na igsuon tanaw ra si Jesus. Muna ang mga tao sa una mga parasiyo, mga sidosyo, ibantayan si Jesus yung kalihukan oy. Pero balihon sa wa na katubang igsoon si batoy. Ingon diri mag-igsoon ng sa Juan, tanaw ra gud ang Juan. Ato ni nga unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 6. Si Kristo ang atong manlalaban. Mga anak, isulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Tanaw ra. Ang Biblia gisulat aron ikaw ug ako nga gipili sa Dios, dili na unta magpakasala. Mayong hapon, bato-bato sa langit, introduction pa lamang, wala naman, igo naman taani. Ikaw o ako, egsoon na pa'y batasan nga sukwahian, igo ko'y, may ingon patang mo na maghapit-hapit na pastor. Di kay hapit na igo na yun. Ingon dire, oh. Mga anak, isulatan ko kamo ni ini. Aron dili na kamo magpakasala. Apan kung may makasala man, ada po'y opsyon pastor di ay. Ingon man dire. Apan makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo. Ang matarong siya ang muatubang sa Amahan. Ingon ang 3, siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili lang kay ang ato ra kun dili
ang sala sa mga sala usab sa tanang tawo. Wow, tan-awa ra gud si Jesus. Ang iyang ipakamatyan, dili lang ikaw usa, dili lang ako usa, dili lamang ikaw o ako karon naminaw sa FM radio o nagwa sa Facebook live dinhi sa social media, kundili tanang tawo. When we talk about tanang tao over the world, wow, di mo ko kalibutan tanang tao, gawas o mga alien. Kaya wala man naghisgot ang Biblia nga iyang luwasod katong mga alien, katong mga engkanto, wala man. Ang gihisgutan diri sa Biblia igsoon, kita man mga tao nga luwason niya. Ingon din, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, diha sa kung tumano nato ang sugo sa Dios, luwason ta sa Ginoo. The question is, kung dili mo tuman ang tao sa sugo sa Dios, muluwas siya dili? Dili. Dili magani siya maminaw sa mga taong dautan. Hello. Sa introduction medyo makaingon ang tao nga, wow, apil ko anak ko, bisag nagpakasala ko kay ang tanang tao man. Ang problema pag abot sa unahan kay niingon man diri igsoon sa bersikulo 3, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios. Anya di ta katuman. Magwahil gyud ta mga igsoon aron ta panalipdan, panalanginan. Ngawa man ta katuman sa sugo sa Dios. Hello. Tanawa ra gud kung tumano nato ang sugo, mga sugo sa Dios, maniguro nato, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Wow. Makapaniguro ka nga ikaw nakaila sa Dios. Siyempre. Kay kung nangalagdan tas atong gialagaran karon, nga wa ta kaila sa atong gialagaran na o abot sa punto mga kaigsoon ko sa Ginoo, wa ko'y klaro na imong pagpangalagan. Walay insaktong direksyon. Ano man, pag abot sa panahon, ang imong gilagaran, dili day haom sa pulong sa Ginoo, wa na. Matangdan man ka anak. Ingon diri sa 4, kung may muingon nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kung kanang tawhana, ayay, naghandog ka ayong muingon karos kalibutan. Diyos nun ko, Kristohanon ko, born again ko. Napangutana magod diha may soon. Sa imong pagka born again, sa imong pagka Kristohano, naa ba tinuod? Ako na lang pangutana igsoon. Naa ka ha? Tinuod? Kay kung tinuod, nagtuman ka sa sugo sa Dios. Wow. Ana ra man na. Kay katungdanan man sa tao nga mukling. Sa kalibutan maigsoon, wala ra bay mo ingon nga anak kong Satanas. Ato nang ipaambit ka niya maigsoon. Wa kay mo angkon oy. Kay mo ingon ang tao, ayaw mo duol nako, duol mo nako kay anak mi kong Satanas. Asuto yan dalagan oy. Satanas ko nang iyang giingnan. Di bay ko'y nalamay madung makita ni mo niya. Pero kasagaran sa di ko kalibutan, tanang tao halos anak ko sa Dios, Kristohanon ko, na ako'y pundok ng dikon kayo, na apay abogado unsa pa diha. Ayay, sa tapa ang imong pangalaga nagbasik abogado, katuon ng abogado mga kaigsunan, dili mo na mga tubas Ginoo. Abogado rin man sila sa kalibutan, dili man abogado sa Dios. Ang Biblia igsoon, magtukan sa tinuod ng kamatuoran. Kay kasagaran na basta tao sa kalibutan, kusog kay manghulga, kusog kay mo istorya ba mga kaigsunan nga hadlokon ka, pasipan-an ka, o niya iwil nun may isun ka, kana tawana, kana unsa diha, ay ko, iwa na, may angay. Unang ako nga iha niyo ang matag ko sa kung ana apa atong kinabuhi ana undangan nato oy kikita rin maulawan
Kita ray magsakripisyo sa ulah-ulahi mga adlaw. Kita may maulaw. Tinuod dili. Lang alam, amo ingon po tama ikson kana pastor kung nay ulaw. Ang tinuod sa. Ana naman ang tao sa kalibutan, bisa kung saan pa. Labi nagmukalit ang kalami. Ingon diri ikson. Kung may moingon, nakahila ako sa Dios. Apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kon ka nagtawa na, o wala kaniya ang kamaturan. Laro dili. Ayay. Wala niya ang kamaturan. Tungod kay lahi ang iyang batas sa kinaiya, iyang una-una, dili makuha doktor. Dili madalag espesyalist ang doktor ka ng batasan sa tao, dili na makuha. Bisa kung saan pa ng pagpatambal, bisa ingon pa kang doon ako na sikihor kung sa asa pa di may so kay kanang sikihor magkaigsunan maunay panahon sa kanang mahal adlaw mao man ay dungguan ng dihag mga mamamara na diha sa dapit sa bandilaan igsoon hadlok ng tao kani adto katong akong maestra kani adto nga dunay maldituhon nga taga Pantaw man to nalimot ko sa ablido perti ko malito ha kay maldito gito tinuod ko no ingon tong iyang kauban pero sa diha nga wa siya ni respeto sa maestra nga taga-bais giingnan ikaw do katalon kayo ka nawa iadto ti kag sikihor apakahadlo kas estudyante oy hadlok siya ano man sikihor ka diha to gikadlo ka na oy gikiandapan na lugaron magkaigsunan bisag-asa ka muna ang Ginoo nimo bisag adto pa kas pangahilang lugar kaya ang Dios kauban nimo diigod ka madlok ano man na si Jesus pastor siya ang tigpanalipon hello siya ang manlalaban siya ang muluwas siya ang mupaangay nimo sa kasiguruhan kadaogan sa imong kinabuhi wow niya mo na ato ang tumilian kaya dinis kalibutan Megson kanang mga pasalig sa tao karon ra na pero ugma na sunod semana sunod bulan sunod tuig ayay mahanaw na ay mawagtang na ingon dire Exxon ang tanaw ra ko di sa 5 apan ang nagtuman sa iyang sugo oh nahimpit diha kaniya ang gugma sa Dios wow ingon dire nahibaluan nato nga ang kinabuhi nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niini 6 ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios unya kinahanglan magkinabuhi sama kang Kristo ato bang nakuha ang nagkinabuhi diha sa Dios magkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Kristo kumusta ba mga Kristohanon mga madasigong diyas pagpangalaga inuod yun tang nagkinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo or magpakitang tao lamang ta aron imnon tas atong silingan nya born again apan ang kinabuhi wala ma-born o nya doon na pa'y sulpay again pagpagkatao o imo na siya nga iad unsa man ang agin kontra bina agin ala tanaw ra gud diri sa 6 ingon diri ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo sama kang Hesukristo ikaw ug ako ra gyud nasayon diha na pamatudan sa imong kinabuhi ining kalibutan diha na pamatudan mga pinangga sa tinud-anay og realidad og reality nga makita kong padungog sa imong silingan sa imong isigataw even sa tibok kalibutan maunay gustos Ginoo ang atong topic igsoon si Jesus ang atong manlalaban matod pa diri mga kaigsunan si Kristo ang atong manlalaban dili lang kay manglalaban kundi siya ang tigpanalipon ang atong Dios nga di gud magduka magtas kalibutan
adunay pasiaw igsoon. Usa ka tinun-an ni Kristo. Ay. Kitang tanan mga igsoon, tinun-an ra magutang ni Kristo. Pastor o pastora tinun-an man kita. Usa ka sugilano mga kaigsuonan, nabli siya sa mensahe sa pastor. Anong nablis man siya? Yang ipasalamatan si pastor. Sa pastor, magsigi jud kog simba. Alipay kay pastor. Sige bang simba, niingon biyang sige simba. O niya, lipay yun ang pastor kay namag yun siya sa simbahan. Naniira sa pagpastor may igsoon mo nang ikaw ug ako, dapat alagad kas Ginoo kabalo kang mo screening sa tawo ba. Kay naamag ko'y mga tao may igsoon nga matod pa sa kinabuhi nga murag paresiyo ba ting pagkaron ningon ba. And ingon na ako sa kanang nagsisimba, magsisimba, siyempre kitang tanan magsisimba na. Pero na ay leader sa simbahan, pastor, pastora, usapan niya. Ingon sa pastor, dako jud kog kalipay. Ngano man brother? Kadako ko kay kalipay pastor kay ako kanang sa balay naon sumiyaman ko. Madahan. Ingon siya nga, di ko katulog oy. Sa balay di ko katulog, magsigaran akong mata. Pero diri sa simbahan, pagkaduka aman labi nagmagwali na ka. Ay, di makatulog man ay sa wali ni pastor, may makiko man. Natulog man ay maigsoon, wag man ay naminaw. Naulian ang iyong sumya, isa diri sa simbahan pastor, salamat Diyos Ginoo, kay makatulog ko sa balay. Di man ko katulog, magsigar man ako mata na insumya ko. Pero da sa simbahan, salamat Diyos Ginoo pastor. Wag kay klaro. Matulog naman dahil nigwali ni pastor. Dili layhang maminaw sa wali ni pastor. Sa umana, ipilit mag-isa mo atog sa simbahan aron mawala iyang insomnia na tanawa na. Hindi ba siya katulog sa ilaha? Si pastor di ko katulog. Pero salamat sa Ginoo sa panahon ining simba. Na, magkatulog ko ay naulian ako ng insomnia. Kanang may igsoon. Sabi na kay ilustrasyon o tinuod po nang nahitabo. Kadaghan kay mga tao nga atong ikahalubilo dili lang mo sa duha. Grabe ka kaaso-aso ng itawag nga katasig. Wow, tasig yung tasig as in. Matod pa sa pasiyaw as in, pastor as in. Ayay. Mura man o ano na yun so. Dili na to ulog-ulogan mismo ang atong kaugalingon. Dili na to ulog-ulogan, ulo-uluhan si pastor, si pastora. Dili na to ulo-uluhan ang mga alagad sa Ginoo. Kaya kung inyong ulo-uluhan ang alagad sa Ginoo, mas kapinan mong nag-ulo-ulo sa Dios, pangatubang ang gitagtanan at tubang sa Dios. Ikaw o ako ang tinud-anay ng mga malag na nangalagad. Wala nagbasis kadasig kalingon. Nagbase sa lahutay sa pagpangalagad. Diha sa bulaton. Para si mayan sa Diyos. Maunay tinuod nga doon ay Holy Spirit. Maunay tinuod nga doon ay Espiritu sa Ginoo. Hinumdumi, dili lamang sa sulod sa simbahan nga muingon ka na ang ni Espiritu niya sa simbahan sa Ginoo. Dili ka muingon maigsoon nga kanang tawhana tinuod na doon ay Holy Spirit. Apan mawagtang lang gani na ang Espiritu ana maigsoon. Dili na tinuod nga Holy Spirit. Kundi ang tawran ang tinawhanon emosyon na naa lang siyang sulod sa iyang kinabuhi aron siya madayag nga kunuhay Kristohanon atubangan sa Dios. Di ta magpauwat igsoon. Di ta magpaulog-ulog sa tong kaugalingon. Dili ta magpadominar mismo sa tong kaugalingon kundi magpadominar ta sa kahom sa Dios. Nganuman siya ang atong manlalaban. Siya ang atong tigpanalipon ug di siya magduka. Tanawa ra ko diri sa Salmo 121 bersikulo 1 ngadto sa 8. Naguluhan ni maigsoon siya ang atong tigpanalipon. Ang atong hilig karon si Hesukristo ang atong manlalaban. Unang dinis kalibutan imong anak bisag sayo. Nya labanan sa papag mama, labi na sa mga ginikanan nga konsentidor.
Moingon man na nga, sakto gina bisag sayo. Di moingon ng anak, tanaw na ko ng mga anak at kusog og labanan. Yes, pamilya mo iso, di magina balilo. Sulayin ninyong anak, sige niyang laban-laban, di ba mag-spoil na. Kaya moingon man na nga, labanan bita kong papa, labanan bita kong mama. Magminaldita ko, magminaldito ko eh. Ato sa eskwelahan, barumbado na. Di na mo tuong ni teacher o ni sir o ni ma'am. Barumbado na. Kaya moingon na, ay, akong mama, papa, isog ra po ito. Kaya mga magtutulo taon nga dili taga diha, di ba? Mahanlok sa hanlok og dalag usalag armalait. Mahanlok eh. Saman imong kinabuhi man kay sulan daghan na. Dili ay usara man na. Pero kasagaran nga tinuod nga isog, di na mo sayaw-yaw oy. Di na mo bandilyo pas tibok kalibutan. Kirakan kinara-gara man lamang na. Arong inom juga isog. Arong inom juga nga ipabalos tibok kalibutan nga isog juga. Pero pag ingon diya sa supunyas man kay sunan, pag abot sa kalaglagan ay bukakak ra na oy. Hadlok ra magani ng taog linog. Hadlok ra magani trahedya, hadlok ra magani tsunami, hadlok ra magani kodit. Problema na magani maikson, daghan bisag unsang santuha may sapiton. Ang kaisog mo ko sa taong maikson magsalik kung update pa siya. Maingon man na nga, naku pa kayo ni akong ilog pangag. Kusog pa ni ako ang tiil ako ikarate ni. Usap pa ni diya, kung kamot, kutak ko kay kukukton. Sakto ko kong exercise. Nagbantay so. Hindi ko nang ginoo na gani mo silot na to, wag yun ta. Isa kang saan pa na. Mao na nga niingon nila sa Salmo 119, Salmo 121, versikulo 1 kanto sa 8. Si Jehovah ang atong tigpanalipon. Wow. Sa diha nga si Jehovah ang imong tigpanalipon, kinsa may angayan imong kahadlokan, kinsa may imong kabalaan. Kaya ang imong tigpanalipon ang Ginoo man. Wow. Ginoo ni. Bisag kinsa pang taos kalimutan, dili mo angay kahadlokan basta dakas kamatuoran. Bisag abogado pa, bisag attorney pa, parihar man ang abogado attorney sa. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon sa Rowell, sa Nifa. Salamat sa inyo nga pag-watch karon sa atong programa dinhi sa kahapon. Ako kining basahon sa Salmo 121, versikulo 1 ngadto sa 8. Tanawa ra gud. Ingon ang hiling, ang Ginoo mao ang atong tigpanalipon. Wow. Grabe sa. Ang Ginoo mo'y atong tigpanalipon. Kaya dinis kalibutan maigsuon. Ang kasagaran na ginang tigpanalipon sa tao, labi na kawalan doon. Mo, dako pa na ginagdaghang kwarta. Mayingon man na, aritas daghang kwarta. O, walay kwarta. Baho pakas baho. Aritas ato ang musang barkada, kay daghaning mapainom na ko. Iniguli na ko ani, siguro na sa kong magwahid ani. Pagwagan ni kay kwarta, wagi barkada. Pag-abot sa problema, barkada, di ko na mo pakita ni mo ato ka sa ospital. Dinaon. Di na mo tabang magsakit ka, Di na mo yayong ni mo ngatos lumbanganan o mo mamatay ta. Hinumdumi sa kalibutan. Ang nindot ni mo ihigala ang Diyos kay siya ang imong tigpanalipon. Iibin sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo. Iibin sa imong pamilya. Di magani ka angayan nga mo kumpiyansa. Kay dunay mga pamilya mga kaigsunan nga dili ka agpas sa imong kinabuhi. Dili na mukuha. Dili na siya makigsupatian. Aduna sa mensahe mga kaigsunan si Sir Rowell Sanipa from aduna sa mensahe mga pastor maayong buntag may hapon. Si Rowell Sanipa tumunoy sa Bual-Bual Cebu request kanta Ikaw ang Kusog Salamat. Wow. Ako ni i-play mga kaigsunan ang kanta ni Brother Sir Rowell Sanipa, Ikaw ang Kusog, human sa ato nga mensahe. Ay kabala ka Sir Rowell
Sanipa from Mual-Mual. Ako na ni nga ibutang sa ato nga sunod nga programa human sa ato nga wali. Alay ko nang Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Open ta sa mga request awit pagkalaki. Ako kining basahon tan-awa ra. Milantaw ako sa kabukiran og nangutana. Diin magagikan ang akong tabang, ang akong panabang nagagikan sa Ginoo. Nga nagbuhat sa langit og sayuta. Wow. Asa day nagikan imong tabang? Gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit og sayuta. Tanawa ra ko. Kaya ang panabang ko si mo sikataw karon ra. Ang pananglitan kung dako kagkwartahan, pagkasunod ana ayaw kung ingna nga magsige nagpanghatag nimo or unsa pa diha. Moingon maguna maigsoon nga. Style ba brother sister on? Ora mag dili na ni maayo. Pero timan ay ang Dios. Siya mao'y nagbuhat sa langit o sayuta. It meant to say, ang tanan nga mga butang na sa kalibutan, iyaha. Ay iyahaman ang kalibutan, iyahaman ang siya may nagbugna. Why not? Dili ka mangayos Ginoo. Ang pangutan, magod. Kung angayan ba ta mangayos Ginoo? Kung nagtuman ba ta sa pulong sa Dios, kaya niingon diha sa Juan 14:15. Kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang akong mga sugo. Kung niya kita katuman, dili kaha mga kaigsoon balik awot ang mangayos Ginoo. Dili kaha makaingon tas imong kaugulon ay dili kaha ko ang maulawas ato bangas Ginoo ay maulawan gyud mo ni klaro pag istorya. Naingon diri maigsoon sa dos. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit sa yuta. Dili siya itugod nga ikaw madalinas makadakinas tanawa ra. Dili matulog ang imong tigpanalipon. Ang manalaban sa Israel dili gayon magduka o matulog. Una nga usa ka pasiaw makaigsunan niingon siya nga, pastor, pasalamat ko sa Ginoo kay akong insomnia. Naayo gyud basta ari ko sa simbahan. Maulian ko kay makatulog man ko sa panahon sa wali. Nausaw na. Pero katos panay pastor magsigara yung mata hanggang mapunta. Unang layhan ko magsimba kada Domingo, kada Sabado o sa padiha. Always ko pastor. Wow. Ang problema magod may so kay matulog man ay kay mawala man iya insomnia sa simbahan. Wag ako'y ayon. Ingon diri mga kaigsunan. 5. Ang Ginoo magbalantay kanimo. Ang Ginoo anaa sa imong kiliran. Ang magtigpanalipod, ang aron pagpanalipod kanimo. 6. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo. Ingon man ang danag sa bulan sa panahon sa kagabi. 7. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadaotan. Grabe sa. Imagino nimo mga igsoon siya ang manalipod sa tanang kadaotan. When we talk about tanan, all dangerous in your life. Analipdan ka. Tabunan ka siyang mga dagan. Ipalayo ka sa disgrasya bisan sa imong kinabuhi igsoon. Wow. Iman Gunaa ka sa Dios, ibig taliwala sa imong mga kaaway, pag-andam siya pagkaon para sa imong panginahanglan. Ato nang isunod karon. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadaotan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Wow, grabe. Ampingan. When we talk about ampingan, tanawa ra gud kun ang imong minahal sa kinabuhi, imong bana, imong asawa, kung imong ampingan ang inyong gugma, moingon magyud na nga, wa ko'y laing pinakagwapo sa tibok kalibutan. Moingon pong albay, wa ko'y laing ingon day magsoon. Moingon gud ang laki sa ngatos asawa, wa ko'y pinakalaing gwapa sa tibok kalibutan, ikaw ra gyud akong minahal. Ingon po day asawa, wa ko'y laing pinakagwapo sa tibok kalibutan, ikaw ra gyud jojo. Wow. Diha na nakanindot ang relasyon. Pero kung ingong ganing asawag ba na, naunsa ko ning nawong mura man lamang labi nagmalosyak na. May ingon ba na, naunsa man pa nimong nawong mura man na magdakdakan nas palo-palo, awak naging angay. Pero kaniadto pa maigsoon, nga nindot pa kay lawas, nindot pa kay nawong ang bana o kasawa. Hamis pa kayo kagasinsinso. Nga magsipil maigsoon, pag abot nga nabulan og init, nagpayot bitaw, awa na.
i-resta ng saan. Pero ang Diyos, di yun ma-iris ang iyong saan. Punungan ka sa panahon sa problema. Iman sa panahon sa problema, doula si Jesus. Doula ang Diyos. Lamang pagpaubos ka nunay sa iyo. Magpailalong ta. Nawa ko tayo arang mahimo ko na lang. Anayon ta maigsoon. Ingon diri sa city, ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Wow, ampingan ang imong kinabuhi. Otso, ang Ginoo magbantay kanimo bisan asa ka ug bisan unsay imong buhaton gikan karon ug hangtod og sa kahapturan. Grabe. Dili ni saan ni pastor, dili ni saan ni pastora, dili ni saan sa mga magwawali, saad sa Ginoo. Anawa na gud ang Salmo 23:1. Sikat to dalas nato nga ipaambit, anawa na gud diri sa 23:1. Kaibin sa imong kaaway igsuon, mag-andam sa pagkaon unay grabe. Hindi ka katuo anuman. Even ang imong kaaway nga moingon kanang mga tawana gutman guna kanang tawana mga kuraw gina kanang tawhana wa na nay klaro. Taw raw koy kaingon ana dili man ang Dios. Tanawa na ko diri mga kaigsuonan diri sa Salmo 23:1. Unsa may giingon diri sa 23:1. Kadto ni sa 6. Diya sa 5 mga kaigsuonan nag-illustrate o nagsaysay gyud diha nga bisan sa imuhang kaaway mag-andam siyang pagkaon. Ingon diri maigsoon, ang Ginoo ang atong magbalantay. Wow. Siya maoy ang atong magbalantay. Kay kung ang tao sa kalibutan maigsuon, ari ta sa security, magbalantay maguna. O niya kay magduka man na moabot ang panahon kapuyan na. Di mga wagtang ng mga gamit. Nausa sa ato nga dakong university maigsoon, ipos na sa social media. Nawala ang Bluetooth speaker, maigsoon, wala sa mga to ipos mga kaigsuonan, kay dili mo na pwede. Nawala ka. Ingon tayo, kinsa may nakakita sa speaker sa Bluetooth. Nga naa diri sa number room. Ana na yun. Abot ba lamang mga kaigsuonan, kay doon natuwa naman to sa social media. Ipos. Pero diri, ingon diri, ang Ginoo ang atong magbalantay. Tanawa na ko diri sa bersikulo 1. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sipsibanan o gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. 3. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Wow, grabe. Ang Dios maigsoon mo tultul gyud sa tao sa angay niyang subayon. Pero ang tao dili mo tultul oy. Di mo tultul, musipat man oy. Dili man layhan mo subay sa dalan nga itultol sa Dios. Kay mao lagi. Hasab ng desisyon sab nas tao. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Tungod sa alang sa iyang ngalan. Wow. 4. Bisan pag magalakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkot o bunal. 5. Giandaman mo ako pagkaon. Grabe. Bisag wa kay pagkaon tingali paglantas o pagtawo, ay imposible masabog wa kay pagkaon nabuhi ka hangtod karon. Kondisyon ka hangtod karon wa pa kay gibati hangtod karon. Tungod kay ang imong tingpanalipod, ang Dios nga langitnon, ang Dios nga amahan nga mao'y kinugdan sa tanang mga utang. Tanawa na ko. Ingon ang 5. Giandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo o nagaawas mo ang akong upa. Wow! Ang Diyos mo'y mudiho. It mean to say, dili mahubas ang panalangin sa Diyos nga idihog nimo. Ang tao, isig ka tao, mahubas sa painak, suporta anak. Bisag mo imong pagkagdatong nagtawhanas di mo kalibutan. Malato man ang eksuas mong nawong. Muna manama ekso, ay di na po nagpadukoy-dukoy na sa. Pero ang Diyos nalato ba? Waoy. Awa na ko diri mga kaigsuonan. Ingon din.
Ingon ang 5, giandaman mo ako pagkaon atubangan sa mga akong mga kaaway. Gidihogan mo ako lana, it mean to say mga kaisunan, kanang lana, dili na siya mahubas. Munang imong sakyanan, kinahanglan i-check up na kung na may oil. Kaya kung wala na may oil, imong sakyanan, bukagar na, o niya, maguba na. Kaya wala naman yung lubricate sa pista. Dahil sa umana. Apan ang Biblia mga igsoon, even naaka sa imong kaaway giandaman ka kay ang kupa nag-awas, ang kupa sa lana gikan sa Dios maoy mo supply sa imong mga ginahanglan. Grabe oy, inana ka maayo ang Ginoo. Tanawa ra ko diri sa size ang imong kaayo ug ang gugma mag-uban kanako sa tibuokong Ginoo. Grabe. Alitan ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong silingan, sa imong isikataw. Basta ang gugma sa Dios, dili mo alit, dili mawala nimo. Ingon diri ang imong kaayo ug ang gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Last nga mga bersikulo, tanawa ra ko diha sa Salmo 91. Gikan sa 1 ngadto sa 16 ato ning basahon. Unsay hiding diha mga kaigsunan, ang Dios ang atong tigpanalipon. Wow. Muna ako sagingan ko sa gigaingon ko na kun ang tao sa kalibutan dunay gasaligan, dunay tigpanalipon, di na mahanlok oy. Kana mga tao isyu-isyu ron sa palibot nga unsa diha kakarag-karag nga dili taga dire or asa dapit. Adi na masabkuan na mag-apil-apil igsoon. At ang may katungod anak mga igsoon ato aman nga mga militar o mga kasundalohan wa man tay katungod anak kasi sila may gitaasan anak ilaha man ang papel. Tanawa ra gud na igsoon ang atong papel mga kaigsuonan. Mao ang pagwali, mao ang pagsaysay, mao ang pagpambit. Lain-lain man ta og hiyas, lain-lain man tagpapil sa kalibutan. Adunay mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa. Pastor, asa ganito mabasa sa Biblia na ang isang tao moampo lang kung magkasakit o niya ang sabi ng pulong sa Dios, ako'y tatawa lang siya. Naana sa Biblia, Brother Napoleon, although makaigsunan ako pa nga i-search, although makaigsunan akong hatagan o tip amatag usa sa tanan nga nas Biblia mga igsoon, i-search ram na ninyo sa Google tanan ninyo nga pakisayo diha sa Biblia. Although kami maigsoon gawa sa nagtuon mi sa pulong sa Ginoo, waang ko lang yun mi dili tanan nga nas Biblia amo tanan nga mamemorize. Kay muingon gani ang magwawali tanan na memorize bot-bot na oy, makag na hinuon tas Ginoo ana. Ako muingon ko kun wala ko nahibalo, wala ko nahibalo, pero kana nga imo hang giingon pwede na nimo i-search diha sa Google. Tinuod ko na diha sa tanan mga kaigsoon kana kun na-register na diha sa Google tungod kay ang Google igsoon na atanan nga wording sa Biblia, tanang kalihukan sa media na diha. Una nga isip alagad sa Ginoo mga pamaagi unsaon pag-abli, unsaon paghanay na alagyon diha sa ato ang pag-search. Nagtuo ba ta mga kaigsunan nga mga alagad sa Ginoo wala na mag-search? Nag-search sab na. Gawas nga aduna sa gitun-an. Kanunay sab na nga nag-search diha sa tanan nga mensahe sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Napoleon Romano Dinglasa. Tinuod man guna igsoon nga niingon diha magkasakit o niya ang sabi ng pulong sa Dios, ako'y tatawa lang. Naana sa Ezekiel o naana siya sa Isaias nga sa panahon nga siya mutawag dili ka tupakon
naana sa Isaias kinakabasa ko anak one time maigsoon. Itry rang ako nang itry mga kaigsuonan. Although mga kaigsuonan wa ko'y laing monitor diri, wala ko'y laing monitoring maigsoon. Unang salamat sa Ginoo, Brother Napoleon Dinglas, ako lang ning ihanay ang imong nga pangutana. Diri sa Salmo 91 bersikulo 1 ngadto sa 16. Ingon diri, ang Dios ang atong tigpanalipod, ang mudagom sa labing halangdon, ang mapabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ang magpabiling ubos. Ikaw ug ako igsuon kung magpabilin tang ubos atubangan sa Ginoo. Muila ang Dios nato. Amen ba? Tanawa ra gud. Ang munagop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Dos, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban, ikaw ang tigpanalipod. Pero kung ang tao sa kalibutan magsalig sa iyang tigpanalipod, moingon man na nga, ay naago ko'y abogado god. Akong abogado, grabe ra ba to kaayo kay sige to kada og kaso. Magsalig man ka kay moingon man na, ay dapat tay mulaban akong pulis, dapat tay mulaban akong scout ranger o sa padiha. Magsalig ka ay mudako na imong ulo. Kana mga kaigsuonan kung ang mulaban nimo pareha ko nimo buot. Ang problema kung ang imong kasiligan dili pareha nimo buot, mulaban na nimo kaha. Dili oy, ikaw pay nakasabaan ana. Labi na ang naas balaod karon mga kaigsuonan nga nagsubay gud sa balaod sa panggobyerno, tinuod yung nagserbisyo. Mulaban kaha na nimo, dili man na. Preso ko na hinuon ka ingnon na ka ay dili man pud na maunang imo ang himo. So pag manas balaod di ikaw mo ay silutan. Natanawa ra ko. Apan ang Dios na igsoon ingon diri, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban, ikaw ang tigpanalipod, ikaw ang akong Dios, kanimo nagsalig ako. Tanawa ra. Kung ang tao nagsalig sa Dios, di siya magsalig sa iyang silingan, di magsalig siya sa iyang kaugalingon, di siya magsalig sa ubang tawo, ang iyang isiligan ang Dios, siguro gid siya maluwason siya sa panahon sa katalagman, sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kawalan mo. Ingon ang tres, gikan sa tanang katalagman, tanawa ra, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Nakinsa may nasayod karon nga ugma may sundo na katalagman nga moabot nimo. Dunay mga disgrasya nga moabot nimo. Dunay mga pagsulay nga moabot nimo. Kinsa may nasayod, kinsa may maka-explain. Nga moingon nga ay ugma pastor nagkabalo bi ako. Kay pangitain na mga kaigsuonan dias Google. Iya sa discussion diya sa Biblia kay wa gyud na. Amen ba? Ingon diri mga igsoon. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayon niya ingon man sa tanang sakit. Grabe. Sa tanang sakit nga makamatay. Batro, tabunan kaniya sa iyang mga bako. O dili kagayon maunsa obo sa iyang pag-atiman. Ako ning i-play igsoon ang song karon. O niya akong i-play ang request ni Sir Roel Sanipa nga ikaw ang gusto. O nilas na to nga mensahe ikan sa Salmo 91 ngadto sa 16. Ingon diri, tabunan kaniya sa iyang mga bako o dili kagayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman, ang iyang pagkamaunungon manalipod o magbantay. Dinis kalibutan may igsoon tao di ra pag yun muuno. Muuno ra ng tao daghang kagwarta. At asa panultihon kawikaan. Nasalamat sa Ginoo, Brother Napoleon. Ako ning basahon. Salamat sa inyo nga pagpaambit. Doon na sa imensahe may sona adi ay mabasa sa Kawikaan Kapitulo 1 versikulo 26. Salamat sa Ginoo sa imo nga pag-assist, Brother Napoleon. Unang malipay ko kay ngano man dinhi sa ato nga programa o pinta nga mo paambit. Ilabi na sa inyo nga kinabuhi nga mo padayag sa mensahe sa Ginoo. Ako ning basahon diri sa Kawikaan. Onya wa may nakabalo sa kawikaan diri sa kabukiran kay kanang kawikaan may panultihon manaon proverbio. Ako ning basahon tanaw ra ko diri
Panultihon kapitulo sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3. Ang gipaambit sa ato nga igsoon gikan sa Cavite City, gikan gayon sa Imos Cavite City nga si Brother Napoleon Romano Dinglasa. Aduna sa mensahe mga igsoon naa di ay mabasa sa Kawikaan o sa Proverbio o Panultihon kapitulo 1 bersikulo 26. Ingon diri mga kaigsuonan sa 26 niya mubalik ko dito sa ato nga kuan. Ingon diri. Usa kawad-an ko lamang kamo kun abuton na kamo kalisdanan. Bugal-bugalon ko kamo, bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamo kalisang natanawa na. Ibin ang Dios bubugal-bugalan nimo. Nga sa panahon sa imong kalisang, sa imong kahadlok, bugal-bugalan to ano man. Siyempre ikaw magbugal-bugal sa Dios. Kinsa man ta atubangan sa Dios magbugal-bugal niya. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Napoleon Romano Dinglasa. Dinhi sa Kawikaan mga kaigsuonan, nag-ingon gyud si Jesus, nag-ingon gyud ang Dios. Bugal-bugalon ra gyud timo. Kasagaras kalibutan perting pagkabugal-bugalona. Kusog kayo mo bahaghag labi nagdaghang katistis. Niya makasugod na o yaga-yagas mga alagad sa Ginoo. Kami mga kaigsuonan nakabalo ba mo? Kung mo abot na namo, di mami mag-uol. Nasayod ba mo sa Sign FM 95.3 sa tanan nga naminaw? Bisag kung saan pamig batikos, bisag kung saan pamig underestimate, bisag kung saan pamig bugal-bugal sa palibot, sa mga isikataw. Dili mami madutlan ana, baga mamig nawong. Ano man? Anong matalaban mami ana? Na may Ginoong tigpanalipod. Kay mas bulahan man mga kaigsuonan ang gipaubos. Ngano? Kinsa katong ipaubos, ipataas. Kung kinsa katong butang-butangan sa tanang matang sa kadahutan ni ingon diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12. Ingon ang 12, maglipay hinuon kamo kay dako ang kanti nga gisaad sa Dios kanimo nga nagulat nimo. Wow. Dako ang kanti. Tanaw ra gud ang gi-share sa atong igsoon. Ingon diri sa Kawikaan or Panultihon kapitulo 1 bersikulo 26. Sa 26 igsoon. Ingon diri, busa kataw-an ko lamang kamo kun abuton na kamo kalisdanan. Na katawan na tas Ginoo oy. Ayaw pagsalig o naapay Ginoo nga mo maminaw nimo. Nga sa panahon nga siya nang inahanglan nimo, katala, katawa lang ka, moingon lang, wala bot-bot na oy. Unang kami kun ingnon mi ana, oy labi nag ingnon tara may sol kadanas malamang nang naungan ng tawanan na. Wala ka. Dili na mo na ikasakit. Dili na mo gastuhon ang among kasing-kasing anak kanuman. Ay Dios, di namit talaban sa bisan unsang taos kalibutan, bisag sikinsa mo criticize na mo, lockdown na mo, manamas-tamas na mo, kanuman na ay Ginoo nga bulaban. Total tanawa ra gud. Ingon ang Dios, busa katawan ko lamang kamo kun abuton na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamo kalisan. Tanawa ra. Malisan ra mga nay. Gani ang tao maigso na linog pila ka magdityo 6.6 nya diya sa dapit sa kihulngan maigso. Dunay mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa, maunay tinuod nga lingkod sa Dios pas kon ako ni pasahon tanan maigso kay Ninglo connection. Bugal-bugalan sa tao ang tatak Kristohanon. Wow. Tinuod man. Ang tinuod ng Kristohanon sa tanang matang sa pagbugal-bugal, imo magyun ang manawa, ibin ang imong relatives, imong asawa, imong bana, imong igsoon, ug sa pa, bugal-bugalan biya ka igsoon. Tinuod dili. Bisan gani imong igsoon, imong magulang, igsoon maghon, o sa pa diya ginikanan papag mama. Kung ikaw nangalagad nga tinuod anay sa Ginoo, umingon man na nga. O diya, nanghatag nagbugas na yung simbahan diya. Maunay pumuhi ninyo, magsige mong balik-balik diya. At tanawa ra gud. Bugal-bugal na, dili. Bugal-bugal oy.
Putuo mo diha ng pastor diha, gadangas na malamang ng nawo. Naliskag na malang ilong. Na pa'y ilong. Ay sa mga sige no, magliskag na itong ilong, kaya na mapoy kusog ang hangin. Kaya last piece, ukwa ka tag-hangin. Asa man ang imong tagas ng ilong, liskag, pariharan na oy. Parihan na spasiaw mga kaigsunan ni Esteban. Nagiingnan siya, kamo, mga dato, mga adunahan. O ato na ganit na sementeryo, pariharan bitang kalabira. Pasiaw na, may iksul sakit na, pero tinuod binang. Tinuod binang. Maingon to si Esteban Escudero mga kaigsunan, iya pasiaw. Sa kamo mga adunahan, katalon mo kayo, mga dautan mo kung sa panidya. Mga matay ta, parihan na kita kalabira, barang arang panikong gamay. Sama na na. Tanaw na katong taong datong si Lazaro. Buhong, naatanan, pag-abot sa impyerno, pag-abot dito sa Hades, kaapoy. Ingon pagani mga kaigsunan ko sa Ginoo nga, palihog ko Abraham, tudlusi ko diha o gamay. Si Lazaro, tudlo, papugnaw ini palihog di. Pero sa panahon nga dato siya kayo, wagani siya kahatag bisan na lamang ko sa kakalong kanon nga humay. Dito. Mo ingon tatos Lazaro may suon. Akin ni kay humay. Di na ni ginahalag suwaan pa kay humay kon. Pasiaw pero dili. Dunay unod pa. Nga sakit paminawon, sakit pamalandumon kun ang tawo tunas impyerno. Pero karon, ang grabe kabugal-bugalan ng tao. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod Bindoy Negros Oriental. God bless. Ma'am Norberta Yutratsi, happy Sunday. Mayong hapon, Pastor. God bless. Happy Easter sa tanang sister. Wow. Naka-live ko mga kaigsunan. Kaya wak ako ka-live ginihang puntag kay brand out man. Pagka alas 12 gabi namihingaw man. O niya na balandong pos ginulo. Brand out na sa Domingo ra pa. Nag-ready lang po ni mga isuon pag alas 7 kaya ni balik man. Nakaingon dito mga ayehe. Awan sa nanintak na ang dapit sa kabuntagon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyo hanga pagkikuban. Ako balik ko sa ato Salmo 91 mga kaigsunan. Kulang pa man to mga kaigsunan. Ato itong padayon. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi ni Brother Napoleon Romano Ding Lasa. Ang importante mga kaigsunan, kining panaghiyos. Panaghiyos sa pagkinambaya yung iba. Iya sa mga bulaton para si Maya sa Diyos. Ingon diri sa 90. Ingon diri. Sa 6 man to maigsoon, sa 4 takoto. Tabunan kaniya sa iyang mga bako ug dili gayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamatinumanon, pagkamaunongon, manalipod ug magbantay kanimo. Dili unya mahadlok sa mga katalagman. Sa kagabion na sa odyo nga nagapanglupan sa panahon sa adlaw sa 6 o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag sa panahon sa adlaw. Wow. Padayon ta mga kaigsunan sa city. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imuhang kiliran. Napulo ka libo, libot kanimo apan dili gayon maunsa. Dili ka gayon maunsa. Grabe sa. Dili ka gayon maunsa. Also, makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Nanawa ra mo. Makita nimo unsaon pagsilot sa Dios. Matud pa sa gipaabot sa atong igsuon gikan sa Cavite City diha sa Kawikaan kapitulo 1 bersikulo 26 nga ang Dios mismo magyaga-yaga lamang sa mga tao nga mga yaga-yagaan. Ibalik oy. Ingon man diri mga kaigsunan sa atong gibasa, tanawa ra mo diri. Nga diingon diri mga kaigsunan sa 8, makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Nagisa may makaluluoy. Ikaw nagbuhat o maayo o ang mga dautan. Ipakit-on ra man gyud ka unsaon sila pagsilot sa Dios. Di makaluluoy. Ikaw na lamang makonsensya. Kay tinuod buhaton man gyud sa Dios. Kay tinuod gyud kang alagad sa Ginoo, nahatagan ko kag insaktong pabor gikan sa Dios. Mauna hinuoy tagdon sa Dios ang mga dinaw-daw o gipanamastamasan sa kalibutan. Hinumdumi ang Dios nag-iyas kinabuhi. Hinumdumi ang Dios nag-iyas mga buta. Gibuhat niya ang langit ug ang yuta. Ug ikaw mismo gibuhat sa Dios. Why na? Di ka panaligtas Ginoo.
lamang tumana tahurag hadlok kisya kaysa diha may mo sang hadlokan siya mao mo panalipod ka. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Brother Rudy Amandi from Maynila. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa Maynila. Ingon dire mga igsoon, kay gihimo mo man nga dalagbanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Jis, walay katalagman nga budangat kanimo o walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Grabe sa ibin gani sa duol sa imong Pinoy-anan, walay kadaot. Akong nahinumduman maigsoon sa Bagyong Odette kanus amat o December 17 or 19-18 ba to? Ang among balay maigsoon sa Pikas gilungkaban nag-atop gitungbahan naglubi kay agna naguna-una ko diri sa simbahan ikawa na ang simbahan murag kasnit na to, pero namalando ko sa Ginoo, Lord, imo man ang ipundar diha ang simbahan, ikaw na yung bahala na magpanalipod. Suroy ko alas 5 sa mga silingan, niadto ko sa mga silingan maigsoon, wa na yung mga atop, o asa na mga tao ani giratchor patingali. Kananago day maigsoon ilalom sa lamesa kay gilahang mga balay gipang higta na lamang kung sa gipakito. Kay hadlok mga kaigsunan og matikyaob sa, kay wa na bibubong ning uban. Tuwa na bis daruha ra igsoon, lantaw lang. Ingon ko, adto ko sa simbahan, tingali, basig na ba'y napili. Pag-ari na ko, maigsoon, ultimong kapayas, kahinog, dool yun sa kawang, wa magani, mahulog. Lantaw ko sa lubi diri, maigsoon, ibin na marong lubi. Nga gitanong sa akong papa, mantingali ni kaniadto, si Papa Peryo, wa man makuslot, maigsoon. Paglantaw na ko sa simbahan, wa magwitat sa bisag kamay. Paglantaw na ko diri sa luyo, ang mga milina may igsoon, gipaglunggo, gipagpisi. Pero ang simbahan may igsoon, waagoy tatsa. Nalungkap ang simbahan karon niya atong hangin nga way uwan. Kung sa to di man to bagyo, iko katong hangin na kusog pa ito sa Bagyong Odette kay dilungkaban man ang sin diri, duha ka buok hasta bubog. Pero sa Bagyong Odette nga grabe kadaghan kay mga balay gibungkag. Way na unsa. Ano man, tigpanalipod ang Dios sa katalagman. Diha nimo makita nga dunay pinasay ang Dios. Wow. Nagabantay ba mo sa Bagyong Odette nga dunay mga balay nga nangakayang? O nya doon na po'y mga balay nagbaro? Doon na po'y balay mga kaigsunan hasta tanan gisinsilyo? O nya sa tungod sa kilid mas gamay pa sa balay nga gisinsilyo? O naay buot pa nagdalag ka para di kabra? Mga hulog ra nang langsang may igsoon, o nya ka nang atop wasaw-wasaw kasniton may igsoon, murag isok na kayo yun. Apan ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, doon nagay pinasay. Ang simbahan sa Pilitikan mga kaigsunan, ilang katanda man may igsoon. Ning tahirik, balik may igsoon, ning balik lang sa pugtindog. Wow. Ingon ni anak, ang pagkamayos Ginoo. Ingon diri may igsoon. Ingon diri sa 8. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga daotan. Kay gihimo mo man dalagpanan ang Ginoo nga labing halangdon nga imong tigpanalipod. Hinumdumi ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Kung anaa sa imong kinabuhi, dili o dili gud ka pasanan. Dili ka biyaan. Walay katalagman nga mudangat kanimo o walay kadaot nga moabot duol sa imuhang Pinoy-anan tanawa ra ko na. Noy di 11. Pabantayan ka sa Dios ang iyahang mga anghel. Kinsa man ay mobantay nimo? Mga anghel. Sa pagkatao ni Jesus mga kaigsunan sa ihang pagkahimuksok dito sa sabakan ni Maria, ang mga anghel sa Dios mo'y nagmonitor ni Jesus. Kaya naglumot-lumot dito si Haring Herodes pagpatay. Pero pinaagi sa mga pananawon nagipakita ni Jose, wa gyud napatay na lamang si Herodes, siya mo'y naunang kamatay aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Ingon ang 12, sapwangon kanila sa ilahang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. 13, tumban mo ang mga leyon sa mga bitin, mga mapintas nga mga leyon o mga bitin nga mga malala. 14, ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako. Hala, katura man daay pud luwason niya
ang nahigugma sa Dios. On sa gingon da sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Ikaw ug ako mauray nakabalo kung nakatuman bata sa sugo sa Ginoo. Wa may katungod nga mo judge ninyo, wa may katungod nga mo hukom ninyo. Kung nakatuman kamo sa kabubuton sa Ginoo, wow, to God be the glory. Ang Ginoo mo kanti kaninyo. Apan kung dili gani mo katuman sa sugo sa Ginoo, kung dili gani ko katuman sa Dios, pwede kong silutan atubangan sa Dios sa ulahing mga tao. Atubangon na mo ang among trabaho, atubangon na mo kung unsay kulang nga gipabuhat sa Ginoo namo. Ingon diri ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako o panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Iman ina, iyang panalipdan katong miila sa akong ngalan. Sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang anaa sila sa kalisdanan. Wow! Upanan kaniya sa panahon nga naakas kalison. Naakas kalisdanan, maguban kanimo ang Dios. Luwason ko sila o pasidunggan. Dili lamang kay luwason, pasidunggan pagyud ka. Ingon ang 16 last nga mga bersikulo, gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko kayo sila. Kinsang promise? Dili promise ni pastor, dili promise ni pastora. Promise sa Dios nga mo'y nagpugna sa langit o sa yuta o sa tanang. Salamat sa Ginoo. Akong i-play ang ato mga request gikan sa Ma'am Bual mga kagsuna nga ikaw ang kusog. Ako sanay nga i-try mga kaigsunan og review kay ning dagan man natong monitor. Ato ning i-review mga kaigsunan nga si Ruel Sanipa from Bual. Ano na siya ay mensahe. So ako sanay i-review igsoon. Nawa man mga kaigsunan. Kaya wala mo tayo monitor diri. Ako rin nag-i-try igsoon aron ato nga ma-play ang iyang request mga igsoon. Nagikan sa Bual mga kaigsunan, ikaw ang kusog. Ako ning i-play mga igsoon, saglit aduna ko'y mingsulod karon sa atong programa. May buntag may hapon kanimo diha ma'am. Ako sang i-play ang request ni Sir Ruel Sanipa from Bual, Cebu City. Ining David sa tangla sa kapon. Ikaw ang kusog. Mauna imong request Ruel Sanipa from Bual, Cebu City. Ikaw ang kusog. Magulain na itong kusog. Kaya kusog sa tao, sa kalibutan. Kusgan pa lamang ang tao kung mag-edad o 10 hangtod 30. Paglapo na gani nag 30 hangtod 40. Mo'y nahinay na nagsuwal ang Rio Maanak igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwan sa Facebook Live Luzon, Visayas sa ating tanaw. Sa kinabuhi ni Ma'am Dicky Aries. Sakto ba ni ka pagka-pronunciation Ma'am Dicky Iris. Sa tanan nga mga Dicky family, may hapon kaning tanan. Pwede lang gid mo maka-request awit makalangit. Ani ato ka programa ini sa hapon. Ang atong oras karon alas 3:31 na sa kahaponon. Adlaw karon nga Domingo. Adlaw karon nga katapusan sa adlaw sa Marso. Grabe sa. Dali kayo ang paspas, paspas ang oras. Pero ang tao, murag nagkaluya man. Nakamatod pa sa trainings mga kaigsunan diya sa militar. Ala sige pagkalawsi ko ni mga tawhanan pag abot sa gira mabilin na gyud tas gira kay lawsi ka. Wa gyud. Makadungog tag buto-buto mga kaigsunan, mga kuyapan tas buto. Mao nga dapat mga sundalo tas Ginoo, be alert, be ready,
always prepared. Dili lamang sa imong kaugalingon, ikinahanglan nga preparado ka sa pagbalik ni Jesus. Salamat sa Ginoo sa tanan nga ron nga naminaw sa Sign FM 95.3 sa samang takna sa samang higayon unyang kadlawon. Kung walay brownout, mag-uban-uban ta sa program. Pero danay brownout, awag kita'y mahimo igsoon. Muna nga nag-live ta karon ining dapit sa kapon. Human sa panimbahon, ayini sa balok mga kaigsunan, kauban sa itong mga kaigsunan, aming live sa tayo. So, naon ato mahulipan ang mga buluhaton sa sayong kabutaton. Apan sa samang takna, sa samang higayon unyang kadlawon mag-uban-uban ta sa itong nga programa ang imong pulong ilang parahan sa kung mga team. O kaayag sa akong alagianan, kay way lain nga muligon nimo, way lain mo diyas mudasig nimo, way lain mo pahibalo nimo sa panahon nga ikaw nagkinahanglan sa Ginoo. Ang Biblia lang yun mao mudasig nimo, mupahibalaw nimo sa angay nimong buhaton aron ta dili mahitong pawag adto sa kalaglagan sa atong kinabuhi. Ato pa sa minsay sa awit, unsa man kalayo ang langit. Apan ang gugma sa Dios yang ipadayan kanimo ug kanako, kay ikaw ug ako iyang pinalanggan. Lamang tumana ang kasugoan, tumana ang sugo sa Dios. Mao na iyang ikalipay o iyang ipangandoy kanimo. Atong i-play mga kaigsunan ang tawag sa pagkabalaan. Nagatawag kanino sa pagkabalaan, nagahulat, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw gid ang Dios. Inumdumi maigsoon, uhaw sa kanunay. Sa kahilayan, grabe, maghita. Sa kahilayan, grabe, mga tao nagkalandrakas. Apan diya sa simbahan, blanco ang mga lingkuranan. Apan inumdumi, naghulat siya, naghilak siya, kanus ang kamubalik sa iyang sabakan. Apan ayaw paabutan ang panahon na siya maningin na sa imong kinabuhi. Ayaw kumpiyansa ang pinangga. Kay anytime pudluan ka sa imong gininawa. Anytime. Ayaw magsalit. Yang kusgan ka pa karon. Nindot pa ang imong paminaw. Wa pa ko'y arthritis, pastor. Wa pa ko'y rheuma. Usok pa kayo ni gininhawa. Usok pang pitik sa kong kasing-kasing. Ayaw pagsakit. Ay basig ugma ulahi na ang pagbasol. Waan kasi mong gininhawa. Daghan kay mga tao sa kalibutan na makaingon, abdi pa man to. Ang problema, nakapsan sa gininhawa kay na-disgrasya, na-aksidente. Kana nga sitwasyon, maunay sa sitwasyon na dili nimo kabalan. One time mga kaisunan, yatong pizza 28. Ikan ko sa giyongan, nananghin lang yun ko, bisan ko na programa sayot ka sa giyongan, sa Plagatasanon. Akong iingnan ng atong station manager, Pastor Moli doon ko. Kanya nang 29, dito lang may programa, panahiyo sa diri. Alam sa mga opisyalis, nining maunga dagit o dapit sa klinika. Na-travel ko may igsoon doon ay usang kamotor na ningsibat yun. Kaya nakatulog naman ay ko, nag-drive ko motor. Pagkabot na ko sa gihulngan igsoon, tulog na yun kayo akong bata, saglit. Kapoy kayo ang akong lawas, di na yun kaya sa akong physical kabahin. Nakauna-una ako mga igsoon, na nag-drive ko, natulog na di ay ko. Nagkamata ko sa unahan, dito ko nakahinong-lord sa lahat. Hindi mo kong pinagkipanaligdan. Pag-abot sa
lalabitan na igsoon layo pa yun. Nag-text ko sa akong asawa layo pa. Onya, doon ako'y gitawag maigsoon na kanakitang tumaron. Ngita ko tindahan, sige ko panglingit. Pag-abot sa tindahan maigsoon. Iinom ko energy drink na gitawag ko Cobra ba. Inom ko gamay. Dili kay gamay o sa kabutilya Cobra. Dilibe na ilimnon ha na makahubog. Paghuman akong inom maigsoon diya sa lalabirta. Amo ratoon ning siga akong mata oy. Wa na amo dire. Indot na kay paminaw. Matod pa sa akong amigo kaniadto sa akong maguwang mga igsunan kay si Brother Raymond Cadillario. Nga mauman niya nga mag-snaps ka ng Cobra. Kung labihan na sa kay buntag hapon Cobra man. Para ayaw magkumpiyansa na igsoon kay makadaot na muna. Pero dili nimo habit ba? Dili man kuna makadaot. Ang tanang butang mga igsoon makadaot, di man eh. Ang tanang mga butang makadaot, cellphone makadaot. Makaguba na si mong una-una sa imong imahinasyon. Sa imong pagkatao makaguba na kay makita nimo tanan diha. Even ganito sa FM radio sa atong pagdala dire Mexo, dunay motiks nako. Unsa man brother bosing, ulitaw ba ka? Wala pa kay asawa. Dunay punto magkaisunan nga dili naging maayo. Akong i-block oy. Ano man? Dili ko mulimot nga miniyok ko. Nakoy asawa, nakoy tulo ka mga anak, nakoy nay ministry nga gipiil sa Ginoo, alagad ko sa Ginoo. Kay kun alagad ka sa Ginoo, buraw-buraw ko ka, maigsoon mo ingon man ka, ayan, nabitay Ginoo, mapasaylo, wa na, nalagid ka, imperno pa ingon ka, kalagnagan. Kutob sa mo ila-ilang ako, mamuingon yun. Unsa maka busing, sir, ulitawo ka, adigod ko maingon ulitawo ko, siyempre, natay asawa, wa na'y lain nga asawa sa tibo kalibutan, na akong ipakaslan, na ako'y pinakagwapa sa tibo kalibutan, wa na'y lain pa. Muna nga, even sa social media, even sa silingan, wa na'y lain na akong asawa na ko, na pinakabuotan o pinakagwapa sa tibo kalibutan. Hinumdumi ang imong asawa, mao ni imong gipilit kay imo nang higugma. Apan kun ang imong asawa imo ra ipakaslan diya sa altar sa kaminyoon, kay maayo paglawas, maayo pagsugad, kay gwapa pa, pero pagkagulang na, walay angay, mangita na kagwapa. Pero ang dimani, ang kagwapa sa kalibutan dinhira na. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Firma Amancio. Ligaspi, sister Ligaspi family magkaigsunan si Ma'am Firma Amancio Ligaspi sa tanan nga mga Amancio family, Ligaspi family. Diri sa dapit sa Kamandag dunay mga Amancio family. O niya diri sa Kangatap mga Ligaspi family or Maliw. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Pwede lang yun mo makarikis awit makalangit. Ini katak na o dapit sa karutan kahapon. O sa gimin sa isa awit, asa na? Asa naman taron maingon na iksoon. Akong ipli mga kaigsunan, nasaan na kaya ako? Ay ikaw iksoon, asa naman ta paingon karon? Asa naman ta kutob karon? Muna'y kusog karon mga kaigsunan sa request awit makalangit, nasaan na kaya ako? Munang ikaw bako, maurugin na kabalo kung asa na gyuta. Nadapatas tumatunga, nadapatas hapit nga sa finishing in line o nagsugod pa batas sugod sa uno. Imo na giingon sa Biblia mga kaigsunan, kadaghan kay nauna ang naulahin. Uy daghan kong naulahin na imong nauna kay nahimong sincero ato banat sa Ginoo. Wow. Di ba? 40 katuig, 50 katuig ka nangalagad. Unya oras gyapon ang atong kinabuhi, wa pagyapon na usab. Unya katong bag-o pa lamang nga mindawat sa Ginoo sa pulong sa Dios na usab totally. Wow. Ulahi ta oy. Nang dapit sa kapunon, salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Sa inyong pagwat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa inyong pag-share. Wala nga among kinabagulangan na si DJ Jane, knockdown gid taon siya sa iyang travel.
gikan sa giyungan kay wa sa isang tutuog kay talagsar magunin ako nga patugtan igsoon labi na sa mga okasyon nga sa kahilayan guna ko natugtan. Pagkabot dire may igsoon nagdaon niya kapong adlawan inabog siya sa iya nga classmate na gitawag og Bibo, wala di man kumukubo ano man sa batan-on kinabuhi may so normal man na pero ayaw pahimos di ang imong pagkabatan-on nga malimit kag bisyo sa kalibutan ay mohatod gyud na sa kalaglagan o kapildihan itin sa imong kinabuhi wago kay mapundan mga batan-on mga ulitawo mga dalagang ulitawo kung napuno kas bisyo na wago kay mapundar bisag usa ka dako. Pero imong tiligdan ang tanang bisyo sa kalibutan, makita sa imong silingan, sa imong ginikanan, sa imong isuon. Wow! Dalagang kang ulitaw na nakinapundar. Kung wa ka magpalipin, magpauwat sa bisyo sa kalibutan, ikaw mao'y mabulahan. Ang imong pamilya mo'y mabulahan. Ang imong ginikanan, igsoon may malipay. Labaw sa labaw ang Ginoo malipay. Ang ginagino. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Rodel Lebrando from Lapu-Lapu, Cebu City na nagwat sa atong programa ining dangit sa kahapon. Ang atong ikabalos igsoon kung sama. Bago tayo ikabalos man kus Ginoo. Hinumdumi igsoon ang imong kinabuhi gan sa Dios. Kung imo ginahuna-una, ano mo kita ikabalos man. Isig moingon pa ka maigsoon, muhalad pa ang tibok nimong hang kinabuhi. Ihalad pa namo ang tanang kaptangan. Di ko na ikapagimpata sa pagkamais Ginoo. Hinumdumi siya mo'y naghimo nato. Siya nagpakataho nato. Ang atong ikabalos ang suman, pastora mga alagad sa Ginoo, ang atong ikabalos na dili na to ikalimtan ang iyang pagkamay, dili na to ikalimtan ang iyang pabor nga iyang gihatag kanato sa iyang pagsakripisyo kanato, sa iyang pag-antos aron ikaw mahikaplagan gikan sa yanang sa kasalanan. Walay lain sa itubong nganong ipadala si Jesus kalibutan. Ikaw ug ako mo iyang tuyo. Ikaw ug ako ay kaplagan sa tubangan sa Dios. Mahinungdan ayaw nag-usiki, ayaw panagya ang panahon. Sa tanan nga naminaw sa Saint FM, mga pagdasig, mga paghimang, ayaw hikalimti ang pagkaayuhan nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Even sa tanan nga mga OFW nga nag-applyan ay pagkaroon, nag-process pas mga papilis, hinumdumi ang pagkamayo sa Diyos. Labaw sa inyong pamilya ang nabilin. Idaghan ka ibang pamilya kang asawa tas lingnason ang bana nangarinting sa ay walay minsa is Ginoo, walay pulong sa Diyos, ay wala lagi ang asawa nakakita sa iyang ginawatan. Hinumdumi ding ingon diha sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 14. Ang imong gibuhat sa dayag ug sa tako dili na malilong sa mga mata sa Dios ug mag-usay ra unya ang matag-usay. Ining kalibutan na may suot ko ita gyud ka mulimbong sa imong sikataho. Pwede ra gyud ka mulimbong sa imong asawa. Pwede ra gyud ka mulimbong sa imong bana. Pwede ra gyud ka mulimbong ni sister, ni brother, ni pastor, ni pastora. Eh wala lagi ka kita sila. Apan hinumdumi dunay CCTV ang Dios. Dili siya matulog, dili siya mahatag bilhaw. Nagbantay siya adlaw o gabi. Mao nagingon sa Salmo 121 versikulo 3 ngadto sa 4 o ngadto sa 6. Siya ang tig-atiman, siya ang tig-panalipod, siya ang tagbantay sa tibuok nimong kinabot ni atong nagmahinadlokon sa Dios. Hatagan ko kag pabor. Dili makahatag ang pabor sa kalibutan, apan atubangan sa Dios. Pabor gaway kinagbanan kun ikaw o ako mutuman sa iyang mga suko. Dalaygon ang Ginoo, ari kita sa pagtapos igsoon. O
Although mga kaigsunan, ako matong nasaan minsay sa awit, nasaan na kaya ako ni Ghibli karon. Amo na isang mga kaigsunan, nasaan na kaya ako? Ikaw ug ako ra gyud nasayo. Kung asa na ta karon? Ana ba ta sa finishing in line o wala pa ba? Ang buhay ko'y walang direksyon. Hindi alam kung saan ako. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan mo. Takbo ng isip ko'y gulong-gulong, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ng isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala rin higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailan hindi maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, hindi ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Hindi ko malimutan na ako'y napalaban, humihingi ng kaligtasan, at ako'y tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin.
na kaya ako? Ang wala ka, nasaan na kaya ako? Nasaan na kaya ako? Ikaw o ako na kinasay kung asa na ta, dapat na taron Exo. Dalagon ang Ginoo sa way katapusan. Anayon tama ka Exo na nari kita sa pag-close sa ato nga buluhaton, pag-ampo. Dalagon ang Ginoo. Labi ka bahanan o mahigugmaon ka nga Diyos. Salamat o Diyos sa imong pagtiguban. Salamat o Diyos sa imong nga pagkamayo o pagkabutan nga Diyos maway sama kanimo. Eben o Diyos, sa among pagtapos karon sa pag-close nining mao nga buluhaton. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang ginana. Imo nakita o Diyos kung asa na kami napita karon. Imo nasayran kung asa na kami karon napita. Salamat o Diyos nga ikaw nakahatag ka na mo pagkagawasan, naghatag na mo o panahon aron kami makahinumdog sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos, I declare blessing sa matag usa sa tanan nga naminaw sa Sign FM o sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa laing mga nasod ama, panalangin o tagbuas sa tanan nilang mga panginahanglan. Ilabi na o Diyos sa tanan makatawhan nga nakaroon sa mga problema, nakaroon sa dagkong mga pagsulay, nakaroon sa kawalan kung unsa man ang ilang mga panginahanglan. I declare blessing sa matag usa kanila. Ilabi na o Diyos sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, o uban silang mga kamunganak, o sa tanan sa pamilya usab sa among General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaon, o ba ni Ma'am Aisa Makasaon, o sa tanan ng mga DJ sa Sign FM. Lord, kung mapag-usap kanimo sa among kinamag-ulangan anak si Safara o Diyos, isamok sa balatian sa oposisyon o kung unsa man ang trangkaso o laban sa ulo kakapoy sa panlawas, ako kinigihinlan pinagi sa imong autoridad. Pinagisanggalan ni Kristo nga Nazaret noon, all the sickness come out right now. Nga magagawas karon sa physical na bahin. Completely healing o Diyos magabot kaniya karon right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Gikan siyang lapalapan at tugayon sa pinag-alam polo ang mga. Even o Diyos sa tanan karon nagawa sa Facebook Live sa ilang pagpa-update o sa ilang nga panginahanglan ikaw o Diyos magkatakbo ni. Even o Diyos sa tanang mga OFW, ilabi na sa akong kapikas kinabuhi sa ilang pag-flight karon nga maong nga bulan dinhi sa April. Ikaw o Diyos magkaunag mag-ulahi. Bisan pa man siya makaubanan. Ang kalig-on kadasig, proteksyon pagbantay. Ikan kanimo ilagi o masinati sa tanang panahon sa ilang kinabuhi. Sulod sa pipila ka mga tuig, mga bulan, na sila halayo sa ilang kasatag sa kamay buhay na anan. Apan, imo silang kampingan, imo silang panaligdan. Kusog kalig-on, mag-aabot sa ilang matagusan ka mga kinabuhi. Dumog himaya, nga naglagod kanimo ang tanan, pinag-isangalan ni Jesus ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa samang tagna sa samang higayon unyang kadlawon mag-uban-uban ta sa atong mga programa ang pulong mo ang imong pulong bilang parahan sa akong mga tiro kahayag sa akong alagyanan ikan kayo sa alas 4 o alas 3 sa kadlawon hangtod gyud sa alas 7 tungod kay continue lang series ang atong bulaton alang sa mga tumpaya o mga greetings mga pangumusta tungod kay ang atong DJ Jane nga inyong padungog panahon lang yun sa Sabado o Domingo. Salamat sa Ginoo ang inyong bus nga lagad kanunay inyong ikauban o ilabi na sa ato nga mga kahigalaan niya sa dapit sa Kandahuyon. Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga kinabuhi nga nagasunod usab sa ato nga programa dinhi sa dapit sa Sitio Balok mga kaigsunan. Dalaygon ang Ginoo magauban kanatong tanan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend King Ryan Makasaon. Ani ano usab ang inyong ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga magsasangyaw sa minsas Ginoo. Hasta sa Candelario manamili sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios o ang pagigapit sa balang Espiritu Santo magauban sa kanang mga balaan. Igyan ang orasaha alas 3:50 na hapon nun. O, mayong pagpanihapon o mayong pagpangapig. So, may hapon ka na ito.